So si Maria dili inahan sa Dios. Usbon ko, unsa may bot ipasabot, nag-anak si Maria og Dios, ang Dios nagsugod ni atong 4 BC. Sa diyang gianak ni Maria si Kristo, dito nagsugod ang Dios. Remember, wa pa mataw si Maria, diha na ang Dios. So ang gianak ni Maria, dili ang Dios. Ang gianak ni Maria, si Kristo sa pagkatao niya. Pero ang pagka-Diyos ni Kristo, wala niyang gianak, kay wala pa siya diha sa panahon nga si Kristo na anak. When in fact, si Kristo, gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. So ang gianak ni Maria, ang pagkatao, ug ang pagkatao ni Kristo, dili pa gyud si Maria ang naglalang yana, ang Espiritu Santo. So, angay magud nato na siya hisgutan. Kaya ngani magud. Sometimes, unaware ang mga tao nga gi-elevate si Maria sa usa ka kahimtang nga dili iya. Basta sulpot, bisag unsa na lang tawag ining dili tama nga argumento, ilahag yung sudlon, kay para ilahag yung ilimod ang pagtuos sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana particularly, kini nga pagtuon nato nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios. And makita nato kang Mr. Bacalares nga sa iyahang gipresent nga mga argumento o sa iyahang mga pamulong, ato ang masabtan nga siya mismo wa kasabot sa iyang magipangsulti, kay dili man siya ka-distinguish unsay kalainan sa kinaiya og persona, unsay tawag ining kalainan sa kining Kristo, unya pagkahuman kining matuod nga Dios ug matuod nga tao. Nya, kung imong tan-awon ang iyahang or imong sabton ang iyahang argumento or ang iyahang gipresent nga pagnigar sa pagtuo sa simbahan Katoliko, mahulog si Mr. Bacalares na commit og erehiya nga gitudlo ni Nestorius. Kung sibot pasabot ni ana nga nahulog nga ang Kristo duha ka bug persona, na persona sa pagkatao, persona sa pagka-Dios. So ang iyahang gianak katulang persona sa pagkatao, pero dili pwedeng ianak ang persona sa pagka-Dios. Nahulog nga ang Kristo duha ka persona. And dili man na may gitudlo sa balang kasulatan, kay ang Kristo usa ra man ka persona. Unya kana nga person nga Kristo nga ato ang gituuhan, matuod na nga Dios ug matuod na nga tao. Kita mga Katoliko manggod, bisag di pa na mabasa letra por letra sa balaang kasulatan o sa usa ka libro, basta asulong as gitudlo na sa simbahan na gitukod ni Kristo nga maong haligyog patukuran sa tanang kamatuoran, dili na problema sa atoa, atuan nang dawaton ug atuan nang i-profess. So karon, unsa magitama nga panudlo sa simbahan Katoliko concerning mahitungod sa mahal nga Birheng Maria? Una, ang mahal nga Birheng Maria pinili sa Dios. So sa iyahang gitawag og pagkapili, dili siya pareha sa ubang mga tao nga ordinaryo lang. Kung dili ang mahal nga Birheng Maria gipili sa Ginoong Dios nganuman kay gusto niya nga kining maong bayhana mamahimong inahan sa iyang anak. And according sa gitawag og anghel sa St. Luke chapter 1 verse 32, kining bataa anak sa labing halangdon nga Dios. So dili mo pili ang Dios og babay nga kana bitong musukuan pa ba murag ka na paghuman nimo gamit ilabay nimo. Ang Dios dili ngunanay, gipili niya ang usa ka babae ug kanang nga babae lahi na siya sa ubang mga tao, lahi na siya sa ubang mga babae, special na kay di niya pwede ipapuyo ang iyang anak sa usa ka babae nga way dungog, sa usa ka babae nga tawag ini nga parehas pangunahuna sa mga sulpot nga paghumagamit ilabay ra. Gipili niya ng bayhana mo bitaw St. Luke chapter 1 verse 26, di ba? Kung makita nato ba nga ang Dios gud mismo nagapunting, ang Dios gud mismo kanabitong ang iyang tumog tinguha ba kinahanglan makuha ang oo sa mahal nga birhen. Mo nagipagtuang gyud og anghel ni pagkahuman naapay praising nga gihimo ang anghel, Ave gratia plena. And ang word nga Ave, mga sir ug mga ma'am, ginalitok lang na para sa usa ka persona, para sa usa ka tawo nga naay harianong kadungganan. Muna para sa tong mga Katoliko, ang mahal nga Birheng Maria taas kayo. Nganuman kay siyempre inahan sa anak sa labing halangdon nga Dios, di na basta-basta. Di na basta-basta. Okay. Number two. Kining bayhana nga gipili sa Ginoong Dios mahimo ning anak sa labing halangdon nga Dios.
Ang argumento ni Mr. Bacalares, ingon pa niya, ang pagkatao lang ang tawag ini nga gihimugso. Wa mangingon sa balang kasulatan nga ang pagkatao lang sa anak sa labing halangdon nga Dios. Ora tawagon siya nga tawag ini nga nahimo siyang inahan sa pagkatao lang sa anak sa labing halangdon nga Dios. Ang iyang gibuntis ang anak sa labing halangdon nga Dios, dili ang pagkatao sa anak sa labing halangdon nga Dios. Dili. Ang iyang gibuntis refer na sa person mo. Bitaw kung imong basahon ang St. Luke chapter 1 verse 31 hangtod sa 35, migamit og personal pronoun he, or mogamit og personal pronoun sa Bisaya siya. Ngano man kay person man ang gibuntis, dili man nature ang gibuntis. Ang nature sources lang siya sa operation himuon sa gitawag og person. So ang Kristo nga usa ka persona naa sa nature, syempre so pa sa imong tao, ang iyahang nature lang nga iyahang naa niya ang pagka-divine nature. O katong nga tawag ini nga divine nature naa sa iyaha. Oh, dili mo nang Dios. Ginoo sa Kristo tinuod nga Dios. Wa pay tinuod na nga pagmamatod nga pagkatao man imong tao. Pero sa dihang nahimo ng tao ni acquire siya og laing nature, og kana nga nature gikuha niya ngadto sa iyang mama, ang mahal nga birhen. So, again, tama nga nikuha siya humanity sa iyahang mama, pero ang gihibunti sa mahal nga birhen, ang naas taguangkan sulod sa siyang kabulan, ang second divine person sa Blessed Trinity. Ang panudlo simbahang Katoliko, klaro kayo, nga dili nature ang gibuntis. Walay nature ang gibuntis. Kung nature ang iyang gibuntis, kinaiya ang iyang tawagan ng gibuntis mahulog. Again, sa kung nang giingon, erihiyan na nestorious. Ang gibuntis mahal nga birhen, tinuod nga Diyos. So, yun mo na ang mahal nga birhen Maria, gitawag og inahan sa Diyos. Ang argumento niya, dili. Kay una pa man, sa wala pa ang mahal nga birhen Maria, naan naman nga to ang Ginoong Kristo. Yes, tinuod na. In terms of tawag ining iyang divine existence, pwede man takabuot sa Diyos. Di ta makabuot sa Dios nga imog acquire siya og laing tawag ining nature nga makitaan siya, makauban siya, og tawag ining makahalubilo siya. Mabato nakatudlo siya for 3 years sa iyang mga apostol. Mao bitaw nga nakitaan siya ang base sa history, not less than 33 years siyang nabuhi aning tawag ining kalibutan na, di ba? Ano man nakitaan man siya. So buti pasabot kining maong gitawag og Kristo, tungod sa iyang inahan nakita, tungod sa iyang inahan gihimugso ning maong gitawag og Kristo. So kining Kristong gihimugso tinuod ning nga Dios. And ang Biblia mismo nisultian na, di ba? Isaiah chapter 9 verse 9 verse 6. St. John chapter 1 verse 1 and 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Di ba? And the Word was made flesh and dwelt among us. Ug ang pulong nahimong tao. Kana nga pulong kinsa man as Kristo, person, di ba? So, may tabo nga kumingon ta nga sana kanang dili ihimugso ang pagka-Dios. Tinuod man nga dili ihimugso ang pagka-Dios, kay ang pagka-Dios dili man person. Nature man siya, sources lang sa operation, sa action nga himuon sa person. Di ba gud makasabot si Mr. Bacalares ani? Sa kasabutan na bisan ganin siya nag-explain siya, naglisod siya unsaon niya pag-explain. In terms of the existence, wa pa nahimugso ang Kristo, naan ang Kristo. Pero tungod kay mabuhat sa Dios ang tanan, kining Kristo nga existido na before pa ang mahal nga Birheng Maria, nisubmit siya sa kabubuton siyang amahan, misubmit siya dito sa taguangkan sa usa ka babae. O niya, wala iya pagka-divine person dito. Sa dihang gibuntis mahal nga Birhen, ang Kristo, wala ang iyang pagka-divine person, nagpabilin ang iyang pagka-divine person, apan nag-acquire siya og laing nature. So katong gianak sa mahal nga Birhen, tinuod to nga Dios. Dili pagka-Dios ang gianak ha. Dili pagka-Dios ang gianak. Ang gianak sa mahal nga Birhen, ang anak sa labing halangdon nga Dios. Mabito ingon Santa Elizabeth, St. Luke chapter 1 verse 43, ngano kaha nga biduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Wa man siya maingon nga ngano man kaha nga miduaw man kanako ang ang inahan sa pagkatao sa akong Ginoo. Walay. Ang ingon inahan sa akong Ginoo refer sa person. Nagibuntis sa mahal nga Birhen. Mo na hinungdan ang simbahan Katoliko, mituo og nagtudlo nga ang mahal nga Birhen Maria inahan sa Dios, kay ang gibuntis sa Birhen tinuod nga Dios og tinuod nga
gitawag og tao. So dili man nag-provide ang mahal nga Birhen Maria sa pagka-Dios kay dili man Dios ang mahal nga Birhen, pero ni-provide siya sa pagkatao og tungod ni ana katong second divine person iyang giila ang mahal nga Birhen nga iyang inahan. Okay? So man tudlo simbang Katoliko man kini si Mr. Bacalaris. Tawag ining nanawal og presentation niya nagkayamukat ra. Siya unsa na lang ipangyawit para justify lang yun nila ilang panudlong mali. So mo na mga sir ug mga ma'am, tama Katoliko, tungod sa itong pagtuo nga si Kristo matuod nga Dios nga nahimong tao mo na ang mahal nga Birhen Maria atong gituuhan nga inahan sa Dios kanang word nga Dios diha dili na refer sa nature kundi refer na sa person nga iyang gibuntis, iyang gisabak sulod sa siyam ka bulan.